ginamos, pangmasakayo, ginamos, pangmasakayo, ginamos, pangmasakayo, ginamos, pangmasakayo, ang ginamos gyud pwede sa tanan, dato pobre, pwede mo kaon, kamo gyud pila inyong palito, 5 ba, 15 Gs, o isa ka balde, nga ginamos, pangmasakayo, ginamos, pangmasakayo, ginamos, pangmasakayo, ginamos, pangmasakayo, ako jud dili nako makalimtan katong sa una nga ni palit ko ginamos, grabe na ko og hangyo sa tindahan, ten ingon ko o angkol, pwede ba dos lang, ayo lang butang-butangi og unod, daghan-daghan lang og sabaw, kay akong isudan, kay akong walang-wala, kay akong isudan, akong gibuhat na ba mo'y lumusito o nihangyo yuko pod sa ilaha, apil-apili pod og sili. Akong gisudan ang ginamos, na sulbad na gyud ang akong tiyan, akong matambag gyud sa inyuha, ayo palabi-labi og sudan ang ginamos, kay basig kamo madaot gyud ang inyong labor, kay kabalo ba mo ang ginamos nga makadaot yun na akong masubraan, pwede po na maka high blood, kay parat-parat kayo ang ginamos, pang masakayo, ginamos, pang masakayo, ginamos, pang masakayo, ginamos, pang masakayo, ang ginamos pwede po na isaw-saw sa saging, pwede po na isagol sa mangga, butang-butang hilang og sili para masulban na gyud ang imong tiyan sa kalamisa, ginamos, kay ang ginamos Pinoy lang gyud ang nabuhat ana, wala na gyud na dito sa ibang bansa, kay ang ginamos kuya gyud mo ibinto ang mga Pilipino, kay ang ginamos pang masakayo, ginamos pang masakayo, ginamos pang masakayo, ginamos pang masakayo, pasensya na gyud sa mga tao nga dili mo kaon o ginamos, kay ang ginamos kay pang Pilipino, ingon daw nila nganong dili sila mo kaon o ginamos, kay tungod sila gipang buhat ana, gitamak-tamakan sa mga tao, depende gyud na sa mga nagbuhat sa ginamos pangmasakayo, ginamos pangmasak, ginamos pangmasakayo, ginamos pangmasakayo, Kawaw Mix Club.